Gihangyo sa Talisay City Police ang kagamhanan sa dakbayan sa Talisay alang sa dugang supply sa mga bala. Masaligon hinuon si Police Lieutenant Colonel Maila Maramag ang hepe sa Talisay City Police nga suportado sa kagamhanan sa dakbayan ang panginahanglan sa ilang buhatan. Nasayran sa Talisay City Police nga hatagan sila ug usa ka police car ug mga motorsiklo nga magamit sa kapulisan. Lakip sa ilang panghinaot nga mahatagan og supply sa mga bala ang mga sakop sa Talisay City Police. Gipasabot ni Maramag nga magamit tayo ang mga bala alang sa pagbansay-bansay alang sa ilang firearms proficiency. Gipasalig hinuon ang chairman sa Committee on Peace and Order nga ati manunila ang hangyo sa Talisay City Police. Ni-commit na ang ato ang local government through the Peace and Order Council to make sure nga dili lang taga-dry fire lang but also our police officers are really equipped and know how to handle and know how to shoot their guns. Kinahanglan gyud nga naagi sila training, mag-practice gyud sila kay lisod ba ning kinibitong magsigag da sa imong firearms unya wala bitaw kay exercise murag dali kay mo deteriorate ang imong knowledge about sa pag-handling sa firearms.